Panahon na sa ting-init, sa mga gaplano og summer outing, abre na ang Mango Ranch Water Park sa may lungsod sa Valencia nga pwedeng laagan sa matag pamilya o barkada. Mao kini ang hilabing unang water park sa Negros Oriental. Matod sa Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry, dakong tabang sa ekonomiya sa probinsya ang pag-abre og mga dakong resort sa may niini. This will put us again in the map of tourism. And with this new facility, we expect more tourists to come here. That is a welcome development for all of us. More tourists means more jobs and more revenues. Naapay laing aktibidad sa maong resort nga angay sa mahilig og thrill og adventure sama sa ATV ride o Go-Kart racing. Matod pod sa tagdumala sa resort, kalipay og kasadya ang mabati sa mga mobisita sa water park. This is a place of joy, a place of celebration, and a place where people come happy and leave happy. Gikan sa Valencia, Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.